Hey! Ay, luna ko na. Nagwapangan ko ng drama sa una. Ang ito nga. Wala ito nga sa kabutangan. Riz! Sige, wala ka na. Alin na, Riz! Ado, alin na. Pag na dito ang action, ha? Gimana sih? Ratap ang bibig mo. Oh. Naik. Hah? Ini tas gue. Lagi kan lagi. Lagi ngari bendera tu. Ah, maksudnya kita akan kita mau di situ. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ang ugma sa Dios ug ang panagibusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaa sa kaninyo. Maigsoon atong yapin sa atong pag-ampon ng Santo sa Misa, atong mga personal nga intensyon, especially sa ngayong panglawas sa atong mga pamilya o mahal sa kinabuhi. Maigsoon maghinusol kita sa atong mga sala aron maandam kita sa pagsaulog sa Santos nga Misa.
Jovita, Silvestre, Marciana, Catalino, Teresilia, ano pamisa simbahong family. Alam pasalamat sa mga grasya na dawat, pamisa sa talag naman dito, Rosa, Isidra, Tuning, Kulas, San Selma Nicolas, at pamisa Diego family. Alam pasalamat sa Senda Tres, Senyor San Vicente Ferrer. O alam pamisa sa talag ni Maria Antonio Roberto, Nicanor Urunel, Gita ni Florencia. Himaya sa Diyos dito sa langit. Mag-ampo kita. O Diyos, ang kahayag sa imong kamatuoran, nagatultol ka na mo ang hanghang Kristo. Himuang nga ang mga nagasunod kaniya magsalikway sa tanan nga supak sa Ebanghelyo. Kiniamong ipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhay ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Diyos hangtod sa kahangturan. Gikan sa basahon sa Deuteronomy. Si Moises may ingon ngadto sa kauman. Kung pagkaibugan ninyo siya, kung tumalo niya ang mga sugo na hisulat ni ining basahon, o kung balik kamo sa Ginoo nga ang Diyos sa kinasing-kasing ninyo. Dili lisod ang ihatag ko kaninyong sugo karong adlaw. Wala kang kinidito sa langit, ni atua sa layo. Dili ka mo makaingon, kinsa may mabuha niini alang kanato, aron kita makadungog ug makatuman niini. Wala usab kini dito sa kabuk sa law nga moingon kamo. Kinsa may makabuk aron pagkuha niini, aron makadungog kita ug makatuman niini. Doon ra kaayo kini kaninyo. Ana ara kini sa inyong baba ug kasing-kasing. Busa makatuman kamo niini. Ang pulong sa mundo. Salamat sa Diyos. Sa Ginoo, sa inyo
Kristo mao ang makita na lawan sa dili makita ni Dios. Siya ang panganay anak. Ug labaw siya sa tanang binuha. Kay pinagi kaniya gibuhat sa Dios sa tanang natuwa sa langit ug anias sa lupa. Makita o dili makita. Mga gahong nga espirituhanon, mga punuan, mga hari, ug ang tanang mga mundo. Gibuhat sa Dios ang tanang pinagi kaniya ug alam kaniya. Yes, siya sa wala paghata ang kanang ug dili kaniya ang tanan. Nagutang sa ilang hustong dami. Siya ang ulo sa simbahan. Mumao ang iyang lawas. Siya ang naghatag o binabuhi sa lawas. Siya ang unang banal sa mga patay. Aron siya ang mag-unas sa tanan. Kaysa pagbuot sa Diyos, ang anak mo. Bupot sa bukos na kinaiya sa Diyos. Busa dinaan sa anak, ipasigulit sa Diyos at sa iyang kaugalingon ang kanang butang sa langit o sa lupa. Nakigait ang Diyos pinagi sa kamatayon sa iyang anak na ito sa krus. Ang pulong sa Ginoo. Salamat. Ang Ginoo manaa kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Lucas. O tanawa diay usa ka nagtuon sa balaod nga mibarog o misuway pagbiting kaniya nga nangutana. Magpatudlo unsa may angay na kong buhaton aron mapanunod ang kinabuhing dayon. Umingon siya ngadto kaniya. Unsa may naisulat diha sa balaod, yun sa manimo pagbasa. Umitubag siya sa pag-ingon, higugmaon nimo ang Ginoo nga imong Dios sa tibuok nimong kasing-kasing, sa tibuok nimong pagkatao, sa tibuok nimong kusog, o sa tibuok nimong una-una, o ang imong silingan sama sa imong kaugalingon. Umingon siya kaniya, tugma ang imong pagtubag, himuang kiniong mabuhi ka. Apan tungod kay buot pa man gayon siyang mga tarungan, nangutana siya ng Jesus, ug kinsa man ang akong silingan. Mitubag si Jesus ug miingon, diay usa ka tawo nga milugsong gikan sa Jerusalem ngadto sa Jericho, ug nahiagom sa mga kamot sa mga tulisan. Ug gihubuan nila siya ug gikulata. Nilakaw sila ug gibiyaan nila siya nga himalatyon. Nahiatol nga diay usa ka pari nga milugsong diha niya ng dalana. Ug sa pagkakita niya kaniya, mitipas o milabay siya pikas dakling sa agyanan. O ingon man usab ang usa ka debita nga miabot niadtong dapita. Mitan-aw mitipas o milabay siya sa pikas dakling.
ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang santos. Ipanalangin mo Espiritu o pagsantos dining mga gasa, aron mahimo kinianan kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya upan, mipasalamat kanimo, mipikas o mihatag iningan to sa iyang mga tinun-anong mingon, dawata kinininyo nga tananong kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Kasamang pagitapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usap, mihatag iningat to sa iyang mga tinun-anong mingon, dawata kini upang inom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o dunhay nga kasabutan. Ang dugo ay ula alang kaninyo alang sa tanang mga tao aron ang mga sada mapasaylo. Buhat kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Nagahalad kami kanimo Amahan, nilingpan sa kinabuhi kalis sa kaduwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giising nga angayan nga moatubang o moalagad kanimo. Imo ang kami nga mga lawas sa lawas sa dugo ni Kristo, magkahimo sa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Imo ang mahigpit kami diha sa gugma, uban ni Leo, among Papa, ni Precioso, among Bispo, o sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsoon nga nangamatay malaumon, nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsugpong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan, himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose ang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos na nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuligan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya, ban kaniya, biha kaniya, ihatag na kanimo makagagahong nga Amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dumugog himaya, hangtod sa kahangturan. God.
tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamo, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manunubos. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, nga akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Kung sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kay usa, ikaw mabuyog hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Ipakita ka karon ang akong panagtinig sunay panadaig. Tinimawang kordero sa Diyos na nagawag kang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang idapit alang sa panghihapon sa Ginoo. Solito na. Pagkwarta na. Amak inyong cake di ay. Kamu di pala kanan to. Sukan. Kuha na akong tubig. Ikaw pag-picture niya ka ba? Yes. Uy, kuhan na ka. Masamin na ka na. Mau gani.